Tinibok manok. Sabi na dong. Ako plato lang kay kanang laom. Makita tong ilong ng bisnet. Okay, papislatay. Ano to? Maklaro dari. Palit ko bag og cellphone. Kuha na kuya. Ya. Hmm. Kuha na jud ko siya. Okay, cellphone. Okay, cellphone. Share your blessings sa Namiya sud ana mo ron ay. Manok tinibok ba? Kogihan kay mo last. Ang sabaw na dong, asang sabaw na dong. Aron hap. Gabi, manok tinibok mo sudan. Init kayo. Ma. Woohoo! Pangao naman alay mo diri ba? Sa isa tayo nyo. Ah? Luto na. Pati ba? para kuha nila. Ano tug sa bubi? Ay, pangito. Ay, lag ko. Sabaw dai, Roxanne. Si. Milin. Mais. Aray, tay. Parat karon may gukas kumo. Balik tido, be. Kadao ka dong. Uy, gipalit sa kuan ni Dudong eh. Ciao. Parat karon buanga ka. Nagmula. Ani. Kaon ka dito kuan. Kani ginamos dito sa resort. Ikaw lang ka parat kani mo. Na. Ambot lang. Ah, na may dagang tubig. Ambot lang. Kaya igod, kamay pastaw-taw. Parat. Alima. Nay! Ah? Ala, si mama ba? Manok, latag balik. Ah. Wa ka ngipon, ma? Makita ko sa kamera natin. Ano makita gamiro eh? Bana mas mato mo like nasin you know, no ray magkuha masikat. Ang bihag ka. Alam ko na ko. Ikaw ko lang tukusan daw. Kaya ano? Manubit mo, manok ko na may ubing. Ay, din niya ako sure.
Beetroot. Cek. Kapag ni mabalik, hindi may iyaw. Kanang sa kuan ba? Kanang nasa manok kalit yun na. Tampo na i-vlog kag ginabasan ba? Katong sinana tayo katong nampun na si nampoy ka vlog ya katong Si Mayak. oh bayak I mean. che ga balbang oh kanang Adto lagi menteryuhan mo vlog te che Mayak. Tingnan ko nga ito sa TV. Tingnan ko ito sa TV. Ako mo gipangita sudan, sudan namin na. Ikaw ba magsigag parat? Kaya na, kamay mas daw daw. Daog na yung puti. Kaan yung gatong paitlin. Balibad. Kami yung Hindi ka ba biya pa ah? Hindi magkapalit na, mahal kayo. Apal pa, mahal. Hindi magkapalit din nagawa ng kwanta. Diba man kayo? Ano na? Kapag ang siguro. Sabon. Ano ito ba? Sabon na lang. Laro pa, Ay, day, Robson. Madlok mga sa kwantay. Ano yung mama? Ba't kong daw? Ay, bawa ko, Diyos tayo. Audio lang. Bahatang. Yes, na lang. Bisa ko sa, mga ikwata nanay, day, Robson. Ay, balit ko ng pustiso para makadot ka. Babal. Oo, baboy. Hapon, baboy. Mahal, baboy. Kaya, ito, baboy. Karon baboy na po. Kamanok.
Miya ada manok Bisaya eh. Ha? Mukha sa manok. Biyag. Di ako mga bisita oh. Kaog manok inihaw. Naman yung mait, Paris. Lamias tinibuok. Ay, kalabira na nabilin.